Balik ka, imuha lagi kong samok-samok na. Pagdali ba? Asa mo gutay na? Kana ba siya? Oh, anak baba. Ibog ko anak niya, patamangi po ko pa. Sige na pa ba, tabangi ko pa. Babalik. Si kinsa man day na. Si Buyak. Takasa man dito dapit ha? Antong unahan na na. Silingan naman ko na nato. Ano dili na naman ikaw may magakuha kung nagagusto man gani ka ng lakiya. Amo man dili lang ikaw. Hindi po na siya masugod na dili ko matama. Mapahagin siya. Oy. Ay na lang gnamo kog among amungaan ang kalakihan nimo. Unsa mo na naman tahan eh. Tabangan nagidlaman na kay kunimo. Nakagusto gid ka ng lakihan di ay. Kay gwapo man po na gid ka ay siya. Gwapo sa imong pananaw, wa kay ko kailag skin sa tagaasa na. Kani mong gunak nok, balo ka na. Kani mo kung usa ka tawo na og nakagusto sa usa ka tawo, dapat dili ka mga mo og laing tawo. Ako ani mong gusto ning pabuhat dito nako nimo. Kani na lang. Duolo nimo siya moingon kag hello. Sa pangalan ana? Buyak. O moingon kag hello Buyaks o motubay man gani og hello. So it means buot pa sabot ana gusto pud siya nimo. Muna ang nimo baton dili kay mga mong kanako. Nyag moduol ko ha ato niya yung maulawan ko. Ay nak, gwapa kay kanak. Di ka maulawan ana. Ay salis imong amahan. Ako nimo duolon nimo lakaw. Nana, ikaw bantay gid lamang kag maulawan ko ha. Bantay gid lamang ko. Sige. Halo Buyak. Buyaks ka na paghilong ko no? Ang tanawa ng ikapapa. Ay, lain na jackpot. Na. Nya, unsa tubay di ba wala? Butbuton ay ka. Kuan na kanang Unsa man ako natsuko naman na. Kuan man gud na kanang imong pag-ingon og hello Buyaks, mura man gud og kag nasuko. Dapat lambing unta pud ba? Lambingo nimo. Unsa man na natsuko naman na siya nako. Kuan na kanang murag dili man gud siya layan og tawagon sa siyang pangalan. Kanina lang ingnon na lang man nimo siya og hi crush, pero dapat nilambing po ni imong pagkasulti. Unya og kasuka na po ko. Di ma makabalik-balik na po ko. Ay dili na, dili lagi na kanang isip ko sa kamahan, tuora na ako inoro nimo og hi crush, pero dapat nilambing yun lakod ula. Ano bantay bina na kay na masuko na po na doon. Hi Karas. Karas imong nawong ikaw, karason ha na ron. Matanawa lagi ka papa. Ako kuno yung karason na wag laro ron. Tabangi ko pa papa. Kuan na laman na kanang muli na laman tanak. Mura og wala ang pud siguro galain man pud siguro ang buot anak niya. Dili ko papa, tabangi lagi ko. Kuan man gud na kanang mura man gud pud og wala siya gakagusto nimo nak. Dili lagi ko papa, kay gusto ko makauyab ko na yung anak niya karon. Ay kanak. Kanang last na lang gilaman ni akong alas ha. Kuan ni nalaman, imuhang ko na ane. Ingna siya og Sa siya po ka matuo na siya. Basta mo ni sulti wa na kila ingon na unaan. Nala, bantay lamang ka papa kay. I love you Buyak. Matay bago bidagi kang buang ana eh. Namon unback till death do us part mo. Balik sumuga kini mo. Wa kita gag email ko hara. Ikaw may nakay kamo ilabi-ilabi ni mong dagway aw nang kagbutakal. Pay buhok nimo nang makagikan gilayaw. Samukan kay ka. Pabili na na. Hiyar ba? Papa, tanaw lagi ka ba? Mayon ka matuon. Ilakaw na noon papa ba? Tabangin ko pa. Bumabalik ka rin Buyag. Na. Ni klarong babae na. Gina pa ba? Naon sa gugagod? Tumangi ko ni Buyag. Wala man gud po nagkagusto si Buyaks nimo. Gusto ko magauyab dyan may ni Buyag. Mali ni si Papa kay di gini siya mutabang. Unsaon lagi na to pagpaagi nga wala lagi ka kagusto nimo si Buyaks ug matod pa niya mura po kag baboy ko no. Bisan kay gwapa ko, di ba niingon kang gwapa man ko? Nan unsaon man pud ni nak nang kanang imong kagwapa dili man pud makapasar. Hindi ko lang ko ni matabangan. Ay ka oy. Unsa man pud ako mabuhat ko no? Moadto dito sa ila, ah, mamisita. Mamisita gyud.